Hi, si Maranghilin eh. Good morning, ako na po ni si Maranghilin. Madong buntag, madong hapon, idong tanan. Kamusta naman mo? Labi na tong tuas lain-laing nasod. Kamusta mo? Labi na katong mga malumong kasing-kasing. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog sa ginani rani. Lingaw-lingaw karong pahupay sa mga problema daghan. Bitaw karon di ay magpreparar mi og sila along og sila magpreparar sila magbiko og magpansit kay para jang kadlawon kay magpabakod ko si jang pajag mo na nagandam og gamay ng snacks kay kadlawon pa man mo nang lain na pugway pa snack mo nang magbiko ipainit kay mo lagi to palilihi og magbakod na ipansit na ibiko karon sila ay magbiko sila ay magkudkod sa ako lang may magtrabaho kay muli man lang kita ko galisya ako kauli basig karon makauli na ko unda ba. A few moments later. Marlene yang iya kan kang lu bebe Ang butang na. Dali sa ako sa kingan. Medyo oras po. di na berarti luko na dyan ginagkuhan dito Lulo. narabag duga sa kuan Ayaw, da ka po ni Iya. Ya masama din ka na. Yuli nang sa kapikas long. Hindi, hindi. Ano lang sa kay magkubag ko makasi jara. Hikay pa kudkura. Kiyang. Ito po na sa tabo na pagkakod na. O mangkukuray dahil. Alam ko yung mga guray diri, tag city ang buo. Ito. May nga to si titulo ko buo. Nadyo ako ng kaano. Ito, sa highway. Punta tayo. Sukit na tayo, pinso. Ito sa mga kuan. A few moments later. Magpansit ko. Maunin na. Maunin giandam sa kuan pansit. Kanang pizza para sa baw. Kanang carrots mo na sagol sa bihon. Repolyo para sa pansit. Ang karnito itong karnito as usay sabaw nato sinabaw. Kay pamalagi ni pa mahiin ko no. Baw hapod kami sa una wa may ngana napad ko gita. Gita o kuan. Magluto po ko gita. A few moments later. Diyan na, kuan mo ni paras biko. Lana ko kay lunukon maninghang biko. Mo ingali ni kadawon palong dako mo grabing nangit-ngit. Kay alas 2:30 pa ni. Kay gabi ini masilin nga agad ako nung mga panday alas 4. Diyan na nalunok na dia. Nalunok na. Kay humandan ni kuan na pud. Pansit. Mo ni na lunok. Muraram ko na nigwa ko na to. Kay mas media pa man ron. Kapay nagtikaw-tikaw. Nanagwi ko. Hindi ko na. Human sa lunok. Pasensya na mo nga. Waka dumakang video kay wak mo ko ko'y tripod. Wapo kapalit og tripod. Ano nila ni. Ang kaju ga. Diab-diab ang kaju.
Kumandali, halali nga, kuanin, karon. Kay, butang ni sigdanan. Labing inita. Inita, adug-kadug. Muna yung pobre, mag-ingani. A few moments later. Pansit na na. Pansit na ko. Ano karne. Pa-snack ka ginis. Ipapainit lagi ginis. Magbakod karon kadlawon pa. Yun ako gabi inita. Paso ko tayo simod ani. Ito na. Tomati kadyo. Ang pansit. Dapat yung white tripod. Yan na. Naluto na ang pansit. Sa karon taod na nato sila ron. Bahala ngit-ngit. A few moments later. Diyan na. Kanang na sila. Ngit-ngit palagi ron kay alas 4 unto pas kadlawon. Kaya mo man nilang pot kanang ilang style nga magbakod kadlawon pa kanang way nang kakita. Mga pag-style po. Libus na ka na lang mobalhin sa bagong bay mga dlawon. Mga dlawon mo dito masa karot. Mauna sila. Mag-ispat. Kay pas 4 palagi ron. Das niya dia. Wag man sila tugay. Ano ito kayo? Pala. Oh, rin ito pa karoy. Awin mo doy. Awin mo doy pa ato. Doy, dali sa handag. Paset ay. Ito nga. Ito sa budo. Dia nagkuan dia buho. Parang hama man yung buho ah. Utsinta ko nun yung kahawm. Sinta kahawm. Ano ka pa ning mga pamahiin nga patuto magkadlawon pa kuan. Kadlawon magbakod. Ano ilang style ng kadlawon magbakod. Kanang wa ko na makakita. Nga na bakapod sa unang panahon. Basig bagong henerasyon na siguro ni. Buho. Ado ka na pa ni mga tahuan na kaya di okay na po dagiing ng hairline o alas 4 pa dutihin. Mga lagi ni. Alas 4 kadlawon pa manang andaman lagi painit. Pa yung mga tao na yung panday kaya di mga libog. Pa yung pagtungha po. Kadlawon ba po. Ang silpon sa doy be kay maglandag ari doy. Ang kakiyan oy. A few moments later.
Yan na. Mainit na sila. Mauli sila ng gitara kadlaw dako. Aw nagibako agdan sa kurtis bakod. Terus amo adi man bakod. Aglang tarok. Aga mo sa Alicia magtarok. Agila dani kurtis bakod. Dahil akazo gilang istoryahan din hiyog sa Alicia. Ang haligi dia sa Sa kataas ng buho, ah. Sila bakod nakabakod na kuno. Ana, Bawa ka pun sila Sinta? ng bakod bag kadlawon. Naway nakakita og kadto gali siya kay tarot mo gitawag na mas Alicia. Nang sa kahaligi. sinta ka home. Nagbusan na og siminto. Oni. Tapos lumang kay bawag nga na. Asa mo kita panday mga daon. Nasibig. Ako na nagasusiminto daw. At sinta ka ko nga daw. Naghalo na sa bunbon og siminto og bato kimunid mo sa haligi. Luy ka dun yung panday bisag kadlawan pang dako na mas kasay yung taon sila kando sa palak bisag kadlawan pa ug ato kanis among Alicia bawg na ba kay mga tawo mutong haing nga ng urasa. Adto pagyaman ni rin gapon kay wa pa mong balibad nga kadlawan mutong ha. Kaduha ka buho. Kaduha ka buho nilong. Uy, buday. Adto to ko rin buday kay makuan kahoy. Habay bakiday. Natrap lumay na. Oo to. Dito na. Dakpadoy. Mulok suna ron. Tulog ni kas bati. A few moments later. Kiya, talaga mo mama Kiya. Ni Police Erlin kay pahaway ang mga kuan panday kay lamdag naman na ni Police si nagdus-dus sa pugat sa lubi. Diyan na, ang mga trabahante alas 2 paningari kay nagbakod. Naman, tabang po ko. Hapin-hapin, pagdiling nyo sila gamitin po na. Diyan na. Kita na po ta sunod sa video. Update laman hanin do kung saan na pa yung mga sunodan ng upat kahaligi ni Jang nataro karon.